Straight to the point. Now, atong tagag pagtagad ning atong mga isgutanan ron buntaga. Kini ni ang from time to time di gid malikaya nato nga mahisgutan si Gwen. Kanhi gobernador sa Sugbo mga higala. Kay oras dunay mga update sa Kapitolyo nga malakbitan kining iya mahigala mga gipanghimo. Da madiscuss ginato. Kay si Governor Pambari 4 ni Suroy man didto sa Cebu South Bus Terminal. Unya iya nang gipatawag kining Mr. Law Philippines kay nagsabot sila mga higala nga kining kontrata pag-ausbon kay nganong 5% lamaning bahin sa probinsya. Straight to the point. Ug unya ang atong panawagan ngadto kang Governor Pambari 4 mao nga undangon gayud kini mga higalang bayranan sa comfort rooms, bayranan mga higala kung ngadto ka sa mga silyas ka, inigabot nimo sa terminal or iniglargas terminal. Mao gini atong panawagan. Ako ning gisuwat sa kong kolom kagahapon sa pamantalaang The Freeman ang akong title, Stop the Cebu Toilet Fees Now. Straight to the point. Nga dili nilangan-langanon iundang gyud kini. Ngano man hantod ron wa pa maundang. Nilingkod na mahigala si Governor Pambari 4 tong June 30. Apan wa pa maundang hantod karon kay ni-insister si Mr. Law nga dunas lay gipirmahan nga kontrata ni kanhi Gobernador Gwen Garcia nga nag-ingon nga ngadto pa sa 2028 mo human kining maong kontrata. So mo insister si Mr. Law nga ipadayon gyud nila ang koleksyon diha sa CR kutob sa 2028 pa mahuman. Straight to the point. Sus Ginoo ko no. Mao kana nga atong panawagan ni Governor Pambari 4, ikaw may naa diha ron. Nya gobyerno man ni. Inana ka kagamhanan ang gobyerno mahigala nya ingnon lang ka ng private company nga di may maundang ka nagipirmahan nga kontrata. So atong scrutinize unsa day ning maong kontrata. Pwede ba ning maong kontrata nga ma-terminate? Kay laliman ka mahigala kining kontrataha. Duha ka grounds. Nga nganong i-terminate kini number 1. Supak kini sa balaod. Kini maong kontrata mga sukid tigpaminaw tungod kay ang atong balaod. Nag-ingon man mga kagalaan nga kinahanglan mga higala nga doon nagip libre nga comfort rooms sa ato mga terminals. That's number 1. Unya wa may libreng comfort rooms. Maghisgot ka mahigalag North Bus Terminal, way libre. Wag yung option ng tao. O gani ka sa South Bus Terminal, doon na kunuhay libre, pero wa may klaro. Guba mahigalag, abandonar, gituyo po ng wa ayuha. Aron nga, adto yung kapuntang Mr. Law. Straight to the point. So tantamount nga wa gyud. Wag choice ang tao. So ka na nga itong panawagan, hunungo na ka na. Ang Mr. Law mahigala mo insister magyud nga mo padayon mi kay 2028 pa ni mahuman. Na mi gipirmahan ni Gwen, ha? Straight to the point. Now, atong hatagan sa higayon si Pambari 4 unsaon yan eh. Pero pwede ning gamitan mga higala o puwersa sa gobyerno. Gumikan mga kagalaan kay kini klaro nga inhustisya kining maong kontrata ngadto sa katawhang Subuanon. Balikon ko, number 1, ang balaod nag-ingon free ang CR sa terminal. Number 2, kining maong kontrata disadvantageous mahigala in the part sa gobyerno. Ako mong pakiton ron nga nganong disadvantageous natay dokumento nakuha. Laliman ka di may kahigalaan pilay kita ng terminal. Kay imagine ka, pilagod ka tao magsud-gawas ang terminal. Mas dako og kita di ay inday kin ang Cebu South Bus Terminal as compared sa Cebu North Bus Terminal. Straight to the point. Limang taon sa may puhunan nimo ana, bisan pa og negosyante mahigalang dili ka anad og negosyo. Mabutang lang kag facility na CR mahigala, wa na. Lingkod-lingkod ka lang, wa na. Pabutang lang kadag mohinlo sa CR, okay na. Sildo lang kag binuan anang naghinlo CR, okay na. Paksi lang kagamay, gamay lagi kay mapaksi sa imong bahin.
Kapila may sweldo ana, batangan lang mo minimum. Duha ka janitor day. Okay na. Kaya ba mo pilay kita? Sus, Ginoo ko. Panggunit mo sa lingkuranan, ha? Aron mahibaw mo. Unya magtingala ka nga nung si Gwen ni sugot man ani nga alkansi man Kapitolyo. Could you just imagine 5% lang ang sa Kapitol? Nga naman nga ni sugot man si Gwen ani nga kini si Gwen ilado man ni nga di magpalkansi. Ha? Nga no alkansi man ang probinsya nga ilado man si Gwen nga di magpalkansi. Pana mo tumawag na sunod pangutana, alkansi ang probinsya? Yes, alkansi ang probinsya. Ako pasultion, alkansi nga no 5% naman. But ang sunod pangutana, alkansi mas Gwen. Mo na akong pangutan. Magkapangutan naman, tadi man malikayan yun ang mga tao mo tanamon. Alkansing probinsya, yes. Sunod pangutana, di ka na ilahi po ang ilang sabot ni Gwen. Ano? Straight to the point. Now, balik ta mahigala. Pagkaning duta din yung negosyohan ng Wiwi Upupo, ha? Yan na kay captured customers. As kang ilngiga. O mahibaw mo mahigala pilay kita ane. Katong nahago og eskwela og abogasya pertirbang lisura pertirbang tuon na to ane. O katong nahago og eskwela doktor pila ka tuig tinun-anay. Layo ra mo kita ining Wiwi Upupo nga negosyo. Ayahay pa, ha? Og ikaw abogado ka kakuha ka ning kwartaha in ayer? Paminaw ko kumakaya ni mo ni pila ka abogado sugbo o pila ka doktor sugbo makakuha ni in 1 year sa pagpanlaban lang. Way labot na abogado ka na napakailaing negosyo or doktor ka na napakailaing negosyo. Kana lagi imong pagka-doktor or kana imong pagka-abogado ra gyud. Makakuha ka in 1 year? Paminaw ko ihaplas tudlo makakuha ni og makakuha ka kanina video buak ko imong usa pag tinun-anay. Pero kini wa man ayahay man ning Mr. Law kakuha kay ni butang kag CR ya butang kag comfort rooms ba kausar man na butang nimo nya butang kag janitor na ihinlo nya sige na kaglingkod-lingkod kapi-kapi ka na lang na kay mapaabot. Kining negosyoha mo na giingon na pidahaya naanad banta ng istorya niya yahay pas pulis labaw pas pulis gyud ning negosyoha. May kalkansi ni. Di ka mangumpra, way daghang inventory na di yun hago. Hago, pa kay maninda ka ng sari-sari store, pati hago Pag-inventaryo ka. Hago yun noon. Hago pa kay may kala maninda kag puto si kwati, oy. Hago pa mahigalag maninda kag balot ang terminal. Ini mo nagwa lang, no? Wiwi Pupo. Mura kag di kay makita ba? Pila may bayad, Jess, ana. Timan idi ay mga kagilaan nga kinini ang timan ha inigabot ni mong terminal hapit tanang pasayro tilig atong istadihan ni day tingali 100% pasayro mo adto magud mo wiwi man daan mo Pupo labi na moingon nang karon nga mobiyahe nigbiyahe mon oy magwiwi tadaan kay layo ra ba tong biyahe ha Basta ka pangi mo daan kay layo ang biyahe labi pa karon og ang biyahe ni mo ibutanta terminal kada Argao. Yan na. Bidalay layo para ba to? CR sa dadaan. O CR kadaan. Kay lisod man kay magdagan ng bus dito mahigalag mo pa imong i-CR masuko mo po ng mga pasayro dang uban nga mo gawas-gawas kada kay mo kwan ka. So dito sa terminal palandaan pag una gyud ka kay nga mag-CR tandaan. Unya kana pong gikan sa probinsya mo abot po sa terminal day. Nagdugay ang lingkod nimo medyo kahiyon man ka. Abot sa terminal, ngita gyud kag ka si Aran. Na karon kini normal man na. Karon na ba mga higala ini karon usa ka inahan pananglitan. Kanang inahan dunay mga anak ron nga kanang mga elementary ana. Kuyog baboy pa man ang mga bata. O maingon na inahan adto ko sa syudad, adto ko sa Dakbayan, Sugbo, gikan ka sa Argao, gikan ka sa Alcoy. O gikan ka Santander, mingon, kuyog kuma. Timan niyo, doon ay usa ka inahan, nagkuyog ng iyang anak, ubot ang taupat, ka anak ni kuyog. Unya, kanang upat, mingon inahan, ay sa muday hadong, kay kahiyon ko, na kanang bata, baki mo, ingon mo na nga, uy, mangihi sa ko.
Kabantay kang basad no nga kanang naimong kauban bitaw ka na magbiyahe bitaw ka ngano man na daykin nga ug bibiyahe tayo nga isa mo siya sa ko mo siya sa ko. Usahay makaingon kang ano kanim ngadto kag siar ning usa namoy kauban makahion ko ngit sa ko musunod bang uban mulog manakod kining musiar ta. Mura ba dig mas hysteria ba nga mananakod kayo? Kabantay mo bisag na di pa kay kakahion ya do na imong kauban usa nga siar sa kudaan nga kudaan muno na ka bitaw ngi sa kudaan na jis ka na. Karon ang usa ka inahan nagdag upat ka anak. Moingong inahan sa hake mo siar ko. Moingong pong bata, ako po na siar po ko. O ako po uban po ko. Liman ka kanang upat ka anak nimo plus inahan 50 pesos na kana. 50 pesos na nagasto nimo dili sa pagkaon, dili sa mainom, dili gani sa plite kun dili sa basic needs mga higala, tubag, call of nature. Nakabayad na kag 50 pesos. Kanang 50 pesos dako na kana sa pobre. Ha? Kay kining kwarta mahigala ang gidak-on o gigamyon sa kwarta relative man na. Relative na. So kanang 50 pesos pila naman nakatakos monggos. Ha? Og bida ako sa una naanad ko sa estudyante ko mahigala to sa Visayas State University. Ini kaud to mga kagalaan. Ako buhaton sa una day ken magdungag man ako daag buntag day. Apil na paniud to anang dungag nako kay para di na kay hago inig kahuman palit na kog bihon dito 5 pesos okay na. Usahay palit og usa ka takos munggos okay na. Kanang 50 pesos pila naman kapan ang mapalit nimo anak nga munta magkakaon ang imong mga anak. Pila naman. Kanang pandesal ronday pila man 5 pesos. 5 pesos pandesal. Limang ka pila man ka pandesal na unta kanang 50 pesos. Napo, nakana ka pandesal. Buhan magkakaunaw tayo mong mga anak-anak. Apanon sa'y gibuhat mahigala ni Gwen Garcia? O kung sa'y gibuhat mga higala ining Mr. Lo, nagsabot sila mahigala nga pabayron tani mga tawhana. So nagkabayad. O kung niya, way kaluoy. Mau ka naman ko, kini si Gwen Garcia mahigala, maing napildi kini. Maing napildi kini si kanhi Gobernador Gwen Garcia kay way kaluoy sa kabus. Tigpakaroon ingnon nga kunay naluoy sa mga tao apan way kaluoy man kay pabayro nimo nag wiwi og pupo basic needs kana nya nang hambog ka nga niata sa usa ka richest province in the country. Straight to the point. Pabayro si Queen kanang 10 pesos kada usa. Nya di ba na malikayan kanang inahan nga mo anay subo prangkang pag-istorya kanang mga bata lang elementary pa nga mga bata kuyog baboy na. Okay, high school na mo ingon na high school man college na mo kuyog dai na. Taladong kuyog dong dai nga di ko ma ari ko sa barkada. Pero kana mahigalang elementary high school mo na kuyog ko man na ako pud man kuyog ko. Dan kuyog ko mga anak. Ang kasabaan ni mga anak ay saday ha mangihis ako. Ako pud makahiyon ko. Manakod man na. Ang imong kasabaan ng usayaw sa mangihi pangihi kay bayad. Inana kaway kaluoy kadto si Gwen Garcia. Salbahis kadto. Nga gobernador mahigala sa iyang pagdumala sa Subo. Salbahis ang iyang administrasyon. Straight to the point. Salbahis way kaluoy way kasing-kasing ang administrasyon ni Gwen Garcia. Straight to the point. Manay prangka-prangka pag-istorya. Ugunya pagbahin pang Mr. Lo, Isus Ginoo ko. Mga kaigalaan mas dako kita ang Cebu South Bus Terminal ha. Kuda sa Cebu North Bus Terminal. Pagbahin pa 5% lang ang ihatag sa Kapitolyo. 5%? My God. Ako mangitaga ka idea. Pila may 5% mahigala sa 10,000. Ang 5% ana is 500 pesos. Sa to pa, kung dunay kita si Mr. Lo nga 10,000, inigbahin sa Kapitolyo, inyo ng 500 o di anak ko 9,500. Pila ba'y kita ang resulting is Durano day? Ang usak adlaw, 33,000. Tanawa sa Sunstar karon. Pero kinay ko nakuha mga higala, ang iya ng statement ha, kinay ko nakuha in 1 year ha, pakitunta mo. Di lang yun si Mr. Lode ay mga higala ka ng North Bus Terminal o South Bus Terminal. Kini on record ni. Atong i-compute ha, pila lang gihatag nga bahin sa Kapitolyo. Inanak kasalbahis, tanawa ha, at pakita na ko ninyo. Okay, names, akong ipakita names katong ayos ani, katong usa. Katong usa ka dokumento. Asa man to katong usa katong primero na kong gi-kuan sa group chat. Katong kompleto names, katong kompleto. Kani. Tanawa, kini ang gidumala sa Mr. Lo.
North Bus Terminal, South Bus Terminal, ako mong dadoon sa South Bus Terminal, North Bus Terminal ha. Wa pay labot kay Mr. Loday po may nagdaa ining hapitanan sa Sugbo pinamungahan. Mr. Loday po na napoy kita ha. Di ko lang na kuno sa pinamungahan na sa mo focus ko sa South Bus Terminal o North Bus Terminal pilay kita. Pero ang ilang gidaha apil ang hapitanan sa Sugbo pinamungahan. Diya pa hapitanan sa Sugbo Santander. Unya Sugbo Centro Fuente. Sugbo Centro IT Park. Sa probinsya din ay. Karon, di ko lang na kwintaho ng uban ha. Mo focus lang sa ako pili kita ha. Sa Cebu South Bus Terminal o Cebu North Bus Terminal. Okay, focus dong. Katong usa ka kuandong. Ang usa ka dokumento nga katong akong gi putol aron nga mo zoom in mo dako. Sabi siya asam tong usa. Kani. Okay, zoom in. Zoom in para bahala di ko makita. I-zoom in lang para mapintada na to. Tanawa ha. From July 2024 to December 2024, pilay kita total 218,582 and 65 centavos ang ilang gibahin sa Kapitolyo. Monay 5% ni anang July to December. So January to 2025 to June 2025 gibahinan ta pilay bahin sa Kapitol 224,315. Kita ninyo kana sa total. Butangin ko circle dong kanang 442,000 dong. 442,897.81. Mo na say total sa Cebu South Bus Terminal. Sige dong, butangin palihog og lingin dong para daling makita sa mga tao. Kana. Okay, yelo lang ibutang. Okay na. Pero malinginan mas may siguro sa may gusto nimo kay lingin o kanang yelo. Sige, yelo lang. Mo na say 5% in 1 year sa Cebu South Bus Terminal. Okay? Mo na siya ha. Okay. Ang sa Cebu North Bus Terminal, pila man ang 1 year? Butangig gilo ning usa, 299,000 kana, butangig palihog. 299,357 pesos. And 0.09. Kaning usapod, butangig po gilo dong. Pwede ba? Kana. Okay, mo na ha. Straight to the point. Ang kita sa Cebu South Bus Terminal o Cebu North Bus Terminal in 1 year. So kanang 442,897 pesos. Adi tala nang kwintahon ng 0.81. Kana lang 442,897. Maunay 5% in 1 year. Maunay ilang girimit sa Kapitolyo. Therefore, kung atong kwintahon pila man day, kanang 442,897 is 5% of what number? Ha? Bay, atong gamitag math ginagbay. Straight to the point. Kaya mo man ilang girimit sa Kapitolyo. So 442,897 pesos. That is 5%. Therefore, if that is 5%, how much di ay ang tibuok kwarta? How much di ay ang 100% pila? So may pagkwintahon natin kwintahon to ha. Okay. 442,897 is 5% of what number pila? 8,857,940. Straight to the point. 8 million di ay 8.8 million. Di ko na lang kwintahon ng uban. Kaya lang 8.8 million. Muna'y kwartas, Mr. Lo. So karon kung atong iipon ang sa North Bus Terminal, kanang 299,357 pesos, that is 5% usab sa Cebu North Bus Terminal. So 5% of what number? So kwintaha, 299 pesos, 299,357 pesos. That is 5% of what number? Kwintaha. 5,987,000 in the kin, 140. Therefore, ang kita sa terminal, og imong i-add ang North Bus Terminal o South Bus Terminal ni about og 14,845,080 pesos. Kuha ninyo masa? Kuha ninyo? Okay, so 14.8 million, di ko na kwintahan naman, 14.8 million, pila man ang 5% anang 14.8 million. Muna, imong i-add ka ng 442,000 o 299,000. Maunay 5%. So mga 700,000 kapin. Gibahinan ng Kapitolyo 700,000 kapin. Kay ila 14.1 million ang ila. Sa laktod pagka-istorya, di ko na kwento-kwentahon ng point something, pali mo maglibog. Gitagaan ng Kapitolyo 700,000 kapinday, mo na inyong 5%. Nga pila man sa Mr. Lo, 14 million ang Mr. Lo. Jesus Christ.
Straight to the point. Jesus Christ. Pagkadako ang alkansi sa probinsya, ngano man nga si Gwen, nga wa man maanad si Gwen nga magpaalkansi, ngano na palkansi man siya ini? Ngunit question. Na mo tumawag yun ang pangutana, Gwen, nga nagpaalkansi ang probinsya, Gwen, dakong alkansi, Gwen, oy. Dakong alkansi, kining maong business opportunity, golden opportunity nga imong gihatag ni Mr. Lo. Pila man po'y pasalamat ni Mr. Lo nimo, ha? Kanang sa imong kaugalingon, pila man. Bida, no? Kwarta sa wiwi o pupo, delete chip day, oy, delete chip. O, di, mamili sa opisina, ha? Kung siya pagtuot, chip ko diha nga anak ko mo opisina diha sa kwan, delete chip ng negosyuha day, oy. Ha? Pero natanawa, di ba, Gwen? Sa sikreto ni mong negosyo-negosyo, anak, pilay mong bahin, anak, Gwen? Tanawa, di nanimaho ka? Kaya di man malikayan nga ang tao mahigala indikin, di malikayan. Ihatagan ni mong kapitilog 700,000. Wala gani kabot 1 million. Unya ang sa Mr. Lo 14 million. Ang sunod nga question nga di malikayan sa mga tao, maingon mga tao. Kay dako man ginansa ni Mr. Lo, wa ka magpasalamat si Mr. Lo nga to ni Gwen. Kana pangutana na ng ako, ha? Kay dako limang ka ni Mr. Lo, ikaw man Mr. Lo, 14 million nang imo. Nya gibahinan ni mong kapitulyo, dara inyong bahino 700,000. Ang ako 14 million. Unya si Gwen man maoy imong gikasabot. Ang pangutanan nako sa pagpasalamat ni Mr. Lo, natural man nang mapasalamaton ta. Ako pangutana, wa ka magpasalamat si Mr. Lo ni Gwen? Ikaduha, kung nagpasalamat man si Mr. Lo ni Gwen, unsa man klasiha sa pasalamat? Ha? Ang pangutanan nako, kinsa man si Mr. Lo? Ngano nga sa tanan nga sayo na negosyuhan ngano si Mr. Lo man gyud mo'y gitagaan ni Gwen. Ha? Nya sunod, dako man ginansa si Mr. Lo, nagpasalamat ba sa ni Gwen? O nagpasalamat sa ni Gwen, unsa man klasiha sa pasalamat? Ha? O simpre ang sunod pangutana mingon man, wa kay bahin si Gwen ini? Dili malikayan ang pangutana, wa kay bahin sa Gwen ini. Naman ka 14 million dahil mo yung dili malikayan tao mo niya, gibahin na nila. Di malikayan nga magduda ang tao. Mula ako, dili ko mo ingon ko na. Ako pangutanan na ako. Kay dako man og kwarta si Mr. Lo. Pilting alkansiha man sa probinsya ini. Digitagaan ang probinsya 700,000. Kapin. Unya ka Mr. Lo, 14 million man di ay ang iyang kwarta ani. Sa kadakong kwarta ni Mr. Lo, o sa dakong opportunity nga gihatag ni Gwen niya, ang question ako, kinsa man si Mr. Lo? Nganong siya man gyud? Ha? Sunod nga pangutana, sa iyang kadakong ginansawa ka siya magpasalamat ni Gwen? Sa iyang pagpasalamat ni Gwen, pila man ka iyang gihatag sa iyang pasalamat? Gitagaan ka og katunga si Gwen? Muna dakong pangutana. Muna akong panawagan ni Pam Baricuatro, Governor Pam, undanga kini. Anomalya kini, iskandaloso kini ang klase sa kontrata. Straight to the point. Undanga ni. Nya, nabalaka ko gamay. Actually, tinuod mga higala, no? Kini baya, timting baya ni, in the part ni Pam Baricuatro dekin. Kay pwede mamay Mr. Lo nga, Pam, istorya ragod ta, Pam, kini ni ang, wa naman yun si Gwen, pwede ba nga, kini ni ang atong padayon na itong negosyo ba? Total, kung buto na naon, kini legal man kaya naaman ni kontrata, ha? Actually, kani timting ni na part ni Pam Baricuatro day, pero kay baos Gwen, o panalitan mo unsa na mingon, gibalhin ninyo yung bahin to dito pikas. Kay pwede maingon po spam panalitan og maayo pagkasabot maingon spam day nga. Actually no di giday nato makuan. Medyo lisod gyud tag-undang ini kina may kontrata gyud ay go. Kini mga higala timting ni mo na nga akong gihangyo si Governor Pam Gob undang nga taon na Gob. Ano maluso ka na bastos ka na nga klase sa kontrata bastos. Undangan na palihog. Ha? Pero kasabot ko nga, kinahanglan yun ay gobernador nga doon ay prinsipyo,
gobernador nga dunay kaluoy sa tao o kana bang di ka mada sa silaw kay pwede man ni Mr. Lo dai mingon Mr. Lo nga gob pam kinang bida maubitan namong ginansa pero unsa man kanang ato na ipadayon ni unya dapo kay imong ginagmay. Total di man nilisod pod sa part ni Pambalik 4 day kay pwede man ingnon dayon nga kanana ang actually ato gining paundangon pero naman sila kontrata gyud no. Kutob sa 2028 so mo na nga medyo lisod gyud ta. Kini may baon mo nga mo na may ato panidaan may higalaw sa sunod ba hitabo anay kay mura ganig mo hiso nag-statement pinaingon na gani nga kining so far gusto gyud tang maundang ni apan kinahanglan tang mo respetar sa kontrata. Mana na gani agad. Wala ba kaingon ta iyay murag na lahi naman o di gani do na ba kay mga nakig-negotiate dinha nga lain dili si GovPam kay kinis GovPam tan-aw ko ligdong man gini. Ligdong ni wa gani ka suway pamulitika nga kwan. Kana ubang mga politiko red, wa naman mga buaya naman ang uban. Pero kini si Pam nagtuo ko nga ligdong ni siya. Na nagkaroon dunay mulipot dito nga kanang mga nasa circle ba. Na inya lang si GovPam di nga kanang ato ni padayon unya. Total no man na to good nya na may kontrata nya atong ipakasa lang ko si Gwen lang gud ato ipakasa nga total na pirmahan naman ni kontrata ha. Paabot lang tas 2028 Kay imagine ka mahigalag limpyo man ning kontrata Babaho-baho lang ning kontrata pero limpyo ni. Wa di man na mambudsman na day. Di man ka mambudsman na kay ka mangawat us kaban kunuhay. Dito man ni mahigala nga ginansan mo iya naman ni Mr. Lo. Gibahinan ka dito og kanana ang sekreto bang pagkabahin di man ka maombudsman ana. Kay mingo man wa man. Kisa pa mutugan nga nagbahin mo diha. Ang mga tao magduda ba lang, Sumo ka na nga kinini ang dili ko mutuo ning Pam bari 4 mahigala mada sa anak kay nagtuo ko nga ligdong ni. Pero tinting kini kayo. Tentasyon kini nako dayoy. Tentasyon kini pero managana po siya kasi Gwen mahibaw man sa to. Nga uy sa man ahay namang akong bahin mo namang na ibanan ning ako. Kana ang pagtuo ba sa tao kay makapangutana mo gud ang tao mahigala. Di magkabasta-basta si Gwen Garcia na ilado kadto nga dili magpalkansi. Sus Ginoo ko. Si Gwen Garcia ilado nga di magpalkansi. Unya nisugot sa ining kontratahan nga 5% lang sa Kapitol. Sugot sa ano? Muna mangutana gyud tao pila gyud imo ani Gwen. Kana sa Kapitol nga 5%, gawas ana pila gyud imo Gwen. Mangutana lang ang tao. Straight to the Ano point. ni sugot ka man anang kontrata So kana karon akong panawagan ni GovPam. Gov. Ayaw tawag langan-langanan na Gov. Kay bawo ko di na basta-basta very tempting na nga kantidad. I hope og ako nasalig ko nga ligdong si Governor Pambalik 4. Pero simba ko ba lang doon ay mo lipot niya sa mga tao pod. Nga maingon kuan na diha ato lang ipadayon total na matay bahin na Pero ako nagtuo mahigala Dako akong pagtuo nga kinis GovPam buutan ligdong og dunay kasing-kasing sa katawhang Subuanon. So, dunay kay kasing-kasing sa katawhang Subuanon ayo pabayra taon. Ang mga tao sa pagwiwi o pagpupo. Ikaduha, ayaw taon na 5% in taong probinsya, Hisos Ginoo ko. Makabayad gani si Gwen og 250 million para sa iyang suroy-suroy Sugbo. Di ta kahimog CR nga. Di ta kahimog comfort room din nga disinte. O di ta kabutang og job order employees din nga mo hinlo day daghan na ang nagtrabaho. May ako litig hinlo din ay daghan day. Nganong inaani man ang nahihimo may gala usak kini ka bastos. Bastos kato si Gwen Garcia sa iyang administrasyon. Bastos nga klase sa administrasyon. Prangka na ko ng istorya Kita manghigala kunuhay iyang daong anak maayo ko mari ba mudag istorya mahigala nga mao na ang katawhan na Isus. Di pa lang kita on the air karon ka may gyud balikason. Palihog lang. Kung mahimo, Governor Pambalik 4, ako ni salig kay ko og dako kay ko pagsalig nimo nga ligdong ka nga pagkatao, palihog taon ko.
Ayaw langan-langana og undang kining kontrata. Kontrata nga bastos kaayo alang sa probinsya. Komentarista na walang kinatatakutan sa ngalan ng katotohanan. Attorney Rufil Fernandez Banyog sa Straight to the Point. Number 1!